Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon ay tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios. Atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubles in mind. Nothing else but shameful things that God has seen what is happening. Okay, daghang kay salamat og maayong adlaw sa tanan natong makaigsoon ng tigpaminaw nga ani karon sa atong palibot sa diin mga dapit na abot sa ato ang tingog sa pag-broadcast ning mataknaa. Ngadto kaninyo akong balikon maayo kay nga pagpaminaw ug maayong adlaw sa tanan. Kini gihapon ang inyong igsoong Judyak DIEG nga maghisgot sa usa ka taknang tulumanon may tungod sa tapiko nga atong hisgutan nga ang gingharian aniana og ang kaluwasan dili masayon ang kunon dili madali kabuton ang kaluwasan malisod tungod sa proseso nga gipasabot sa Dios dinhi sa Biblia nga mao ang matuman dinhi sa atong panahon sa paghukom sa Dios nining mga adlaw tungod kay ato mang mamatikdan nga mao diay kini ang panahon nga gitagna sa unang mga adlaw. Ato kining hisgutan kining kaluwasan nga dili sayon, kabuton ug ang kunon. Ug atong ipasabot nga mahitabo ang kaluwasan human sa 7 ka katalagman ug mahitabo ang kaluwasan inig abot sa gingharian nga mao ang pasabot sa Dios nga ikanaog dining kalibutana o ipadala din sa atong kalibutan. Matud manggod sa uban nato nga makaigsunan nga ang gingharian kuno sa Dios ikanaog dinhi sa kalibutan 2,400 kilometros ang matag linya sa usa ka linya kwadrado kini siya matud dinhi sa nakasulat. Ug matud pa usab sa uban nga ang kaluwasan madali lang sayon lang kayo. Kay imo lang kunong dawaton si Kristo og isulod sa kasing-kasing luwas ka na ingon ana kasayon ug ingon ana kadali ang pagsulti ug pag-explain sa uban nato nga mga kaigsuonan nga naa usab sila sa nagkalain-lain nga hutong sa mga pagtuo ug mga denominasyon sa Kristiyanos nga relihiyon. Apan din sa Bible Commentary program nga ginumala sa inyong igsoong Judyak DIEG matud sa atong mga tigpaminaw, listener ug taga-subaybay. Lahi kuno ang atong pagpasabot, matin-aw, malig-on ug tinuod ang sugilanon nga mga terminong gigamit base sa Biblia nga mao ang sungbanan sa pagpamatuod. Ganining mataknaa, tinuod nga ang gingharian niya na. Ug ang kaluwasan, dili masayon sudlon ug dawaton, matud pa sa atong mga tigpaminawan sa atong programa, dili di ay tinuod ang giingon sa uban, nga dawaton lang si Kristo, unya isulod sa kasing-kasing, luwas na. Mao kini atong hisgutan makaigsunan tigpaminaw. Ang uban moingon, nga ang gingharian kuno sa Dios wala pa moabot. Ug moingon usab ang uban nga si Kristo wala pa kuno moabot. Nan unsa may gidawat niining mga tawhana ug gisulod sa ilang mga kasing-kasing nga wala pa man si Kristo. Nan unsaon man pagkaluwas nila niini nga ang gingharian didto mandalhon ang katawhan sa Dios para maluwas. Mao kini ang nakapalibog sa mga katawhan
nga nag-text o nagtawag din sa atong programa sa inyong igsong Jujak DIG nga matud pa nila ang ila kunong mga leader nga nagtudlo nilang ilang gisunod. Unya kung ila kunong paminawon kining tingog sa Bible commentary nga namayagpag sa kahanginan. Makapalibog matud pa nila ang gitudlo sa ilang mga leader. Pero matud pa nila ang advice sa Bible commentary ug ang kahayag ug tin-aw nga pagtulunan nga gisgutan. Napakasimpol ug napakanindot ug pinakatinuod kung ilang sundan ang gibasa sa Biblia. So ato silang gitimbaya nga unta kung aduna kamoy mga pagpanawag, pangimpormar. Aduna kitay bag-ong numero no nga 0908-5096-300. Balik ko na to nga 0908-5096-300. Pwede ka mong mutawag o mag-text manginformar niya na kay ang atong kalibutan dili na madugay nga tapuson sa Dios. Ato kining gibalik-balik dinhi sa matag program, musugot man ang kalibutan og dili. Musugot man ang kalibutan og dili. Dili na magdugay tungod kay ang unom kakatalagman nga gisgutan sa Dios nahitabo na. Ug ang ikapito mao na lang ang tukbilonon ang pag-ulan og ice nga tag 50 ka kilos nga mao'y hinungdan or sanhi sa paglinog og 22 intensity. Ug pagkahitabo niya na balikason nila ang Dios dinhi sa kalibutan sa tao. So ato kuno kining sugdan sa pag-asoy. Wala pa ba moabot ang gingharian? Wala pa ba moabot si Kristo? Wala pa ba magpadala ang Dios og lain nga manlalaban? Ato kuno kining hinuktukan. Ato kunong sugdan dinhi sa Biblia ug kinsa ang maluwas ug kinsay luwason ug asa sila dalha ug ni ana ba si Kristo ug ni ana ba ang gingharian. Ato kining isamari pag-explain ngadto sa nagloud-loud nga mga kaigsuonan nga nagsubaybay sa tingog sa Bible commentary niining mga takna. Kung atong tan-awon dinhi sa Biblia dinhi sa Mateo kapitulo 12 versikulo 30 matud pa niya. Ang nagapangandam kuno may tungod sa kaluwasan, unya wala nila igakauban ang mga luluwas. Nagapahisalaag matud pa ni Kristo. Mateo kapitulo 12 versikulo 30. Ang nagapanghipos or nangandam para sa kaluwasan para sila maluwas, unya ang mga luluwas wala diha kanila nagapahisalaag. Bot kipasabot kung nagapahisalaag dili sila maluwas ug perti pang sukua sa Dios diha kanila tungod kay ila man gipahisalaag ang mga katawhan nga nangandoy sa kaluwasan nganong nahisalaag man tungod kay ang ilang ginpanudlo nga mo'y ilang andamon sa kaluwasan dili mao kana nga maong mga butang nga iandam kay ang nagtudlo dili man sinugo sa Dios. Kadtong ipadala sa Dios nga bag-ong manlalaban mao kadto ang tinuod nga sinugo sa Dios nga diha magpuyo ang espiritu sa kamatuoran tungod kay ang ipadala sa Dios nga laing manlalaban espiritu man sa kamatuoran. Og ang iyang puy-an nga tao mao kana ang balay sa espiritu sa kamatuoran nga ginatawag sa laing termino og templo. Siya ang gingharian sa Dios espiritu sa kamatuoran. Niining mga taknaa ato na lang ning diretsohon makaigsunan tigpaminaw. Mao nga dinhi sa Mateo kapitulo 12 versikulo 28. Nag-ingon si Kristo nga kung pinaagi man sa espiritu sa Dios ginapagula ko ang mga yawa nan
nahidangat na di ay diha kaninyo ang gingharian sa Dios. So kung ato kining sabton makaigsunan tigpaminaw, ang Dios usa lamang ka espiritu, usa lamang katingog ang Dios, sama tong nagpakita kang Moses didto nga nagdilaab ang kalayo sa kahoy nga sampinit. Kalayo lang ang nakita ug tingog ang nadungog ni Moses, kay ang Dios tingog man lamang. Bisan pa sa sinugdan sumala din sa Biblia. Mao nga kadtong tingog ning puyo diha sa tao nga ginatawag og sugo ug ang espiritu sa kamatuoran nga Dios magapuyo diha kaniya, mao kana ang balay sa Dios, ang templo niyang puloy-anan, ang lawas sa tao. Mao nga ning ingon siya, kung pinaagi man sa espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa nan nahidangat na di ay da kaninyo ang gingharian sa Dios. Nagpasabot nga ang gingharian naabot na di ay mga kaigsuonang tigpaminaw. Wala lang kabantay ang nagbantay nga wala man nagtukaw. Tungod kay ang gingharian nga ilang gisgutan o gipaabot kadto mang 2,400 kilometros nga gingharian nga ikanaog dinhi sa kalibutan. So kung ato kining annawon, dili sila mao ang gisgutan nga luwason kay wala man sila makaila. Mao nga matud pa ni Kristo, nag-ingon siya nga panagbantay kamo, panagtukaw kamo, kay ang pag-abot sa Ginoo walay takna o walay oras, walay nasayod, gawas lamang sa nanagtukaw. Mga matud pa niya, kung kamo matarong naman o kamo buota naman, matud pa niya, kay mao may luwason sa Dios ang matarong. Apan matud pa ni Kristo, sultihan ko kamo sa labing tinuod sa pagkatinuod sa pagkatinuod. Kung ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga eskriba ug mga parisiyo ug mga magbalantay, yung mga pastor, pare ug eskriba, dili gani mulabaw kanila ang inyong pagkamatarong, dili gayud kamo maluwas ug dili gayud makasulod sa gingharian. Unsa man gyud ay kining gingharian? Kung atong sabton kining gingharian, ang sinultihan manggod ni Kristo sa unang mga adlaw, daghan kaayog parables ug nagakinahanglan og pagpanabot. Unya ang makapatudlo ug makapasabot. Inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran nga maoy gikinahanglan hikaplagan diha sa tao nga gigamit sa Dios nga mao ang Espiritu sa kamatuoran nga gingharian nga gisgutan. Nganong ingon man ini? Tungod kay sumala din sa Mateo. Sa Mateo kapitulo 6 versikulo 33, nagsulti si Kristo nga nag-ingon, kung mangita kabugbutang tawhanon, material o kalibutanon, ipaulahi ang tanan mga butang. Apan una sa tanan mo'y hinuoy pangitaa, ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong, kay kining tanan nga requirements para sa kaluwasan igadugang radiha kaninyo. Nagpasabot nga ipapangita ang gingharian sa Dios. Unya kung nakitaan ang gingharian sa Dios, ang mga butang nga imong gikinahanglan igadugang ra. Kung kining ginghariana mauman ang balay, palasyo, kapitolyo ug mga building, o kaha kanang 2,400 kilometros ang usa ka linya. Unya upat man siya ka linya niya kwadrado. Unsaon niya sa pagdugang ni ana. Ug unsaon sa pagpuyo sa espiritu sa kamatuoran ni anang maong kadakong langatad nga building. Nga ang templo sa espiritu bisang kinsang magbalantay leader sa daghang denominasyon. Nasayod man nga ang templo sa espiritu lawas man sa tao ug usa lamang ka tao ang gamiton sanglit ang Dios usa man lamang. Pasabot nga ang gingharian sa espiritu sa kamatuoran or Dios lawas gyud sa tao. Nag-ingon man ang Dios nga ang espiritu sa kamatuoran magapakig-uban dinhi sa kalibutan sa katawhan gikan niadtong ilang kapanahonan hangtod
sa kapanahunan sa katapusan sa kalibutan kanunay siyang pakiguban. Apan sa atong paghunahuna, unsaon man nato pag-conclude nga nagapakiguban hangtod niining mataknaa sa naghinapos na ang panahon sa atong kalibutan. Kung usa lamang kalawas ang iyang gamiton, nga ang lawas aduna may termino sa kamatayon. Mao nga kadtong espiritu sa kamatuoran magapadayon sa paggamit og lain nga mga lawas hangtod niining mataknaa kay permanente mang magapakiguban ang espiritu sa kamatuoran. Buot gipasabot nga dili lang si Hesus ang Kristo nga gigamit sa espiritu sa kamatuoran ni adtong panahon na, dili siya mao niining panahon na. Kung atong masubaybayan ang termino sa sinultihan sa espiritu sa kamatuoran nga nagkatawan tao sa mga lawas nga iyang naagihan nga gilakbayan niya sa naglabay nga mga panahon. Buot gipasabot nga nining mataknaa, aduna na usab usa ka tawo nga gigamit sa espiritu sa kamatuoran para maipahiwansig ang tibuok katotohanan o kamatuoran nga niana siya nining kalibutana. So kung niana man siya nining kalibutana, bulahan kadtong na nagtukaw ug nagbantay siyang sinultihan, ang gingharian di ay sa Dios ang lawas sa tao, ni ana di ay nining kalibutana, sumala sa nakabantay. Ug mapasigarbuhon gyud sa pagpamatuod kadtong nakabantay, nakakita ug nakasaksi, kay sila mao ang nakapamatuod. Nini, ngani ana. So ang gingharian di ay sa Dios. Dili lamang ang building nga 2,400 kilometros. Nganuman, kung atong hisgutan kining 2,400 kilometros, ato maning mabasa din sa Biblia. Sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 16, nga ang sukod sa maong gingharian, nga lunlun bulawan ug gikural ug nagkalain-laing materialis sa mga minerales. Ang sukod niini, ang usa lang kalinya, walay labot sa koral, 2,400 kilometros, upat man kini siya kalinya, kay kwadrado man hantod sa kabugon, 2,400 kilometros ang kadako, nga ikanaog din hiniining kalibutana sa atong gipuy-an nga planeta. Unya kay giingon madinhi sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 27, nga nag-ingon, kining moong gingharian, walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Kung dili ang makasulod niini, kadto lamang tao nga mga hingpit nga nahisulat ang ilang mga ngalan diha sa libro sa gigunitan nga iya sa kordero. Mao kini ang buot pasabot. So dili buot pasabot nga kining ginghariana maoy sudlanan sa espiritu sa kamatuoran. Kay klaro makaay dinhi sa Biblia nga matud pa din ni Kristo, kung napagawas kuman ang mga espiritu nga dautan, pinagi sa espiritu sa Dios, kanang mga yawa ba nga espiritong nisulod sa tao, sama ng mga exorcist, walay permit nga mga masasamang espiritu, gagamit sila ng mga katawan ng tao. Unya gipagawas ni Kristo, munay iyang buot gipasabot, nga kung napagawas man niya kana nga mga espiritu, ang gingharian di ay sa Dios, nahidangat na di ay kaninyo. Naunsa man ning ginghariana, nakakita ba sila kaniadtong mga adlaw sa pagbuhat ni Kristo ni ana? Nga may 2,400 kilometros kwadrado nga gingharian nga lunlon bulawan ug gikural pagyud ug lain-laing materyales sa mga minerales? Bisag kinsang abogaduha makaigsuunang tigpaminaw ang atong pangutan-on, wala kini mahitabo sa unang mga adlaw nan unsa man diay nga gingharian ang gipasabot sa Dios nga kadtong tingog sa espiritu sa kamatuoran nga migawa sa baba ni Hesus ni adtong mga adlaw nga mao ang Kristo sa mga Kristiyanos nga pagtuo. Mao man kadto ang tingog sa Dios, kay ang Dios tingog man lamang sumala sa sinugdan nga kung mangita gid tag ebidensya nakasulat. Mabasa nato dinhi sa Juan Kapitulo 1 versikulo 1, 2 hangtod sa 3. Ug sa diha na ang tao, ang tingog
Mipuyo na diha sa tao. Nga kapamatud-an nato kung kita nang inahanglan og ebidensyang nakasulat. Mabasa sa Juan Kapitulo 1, versikulo 14, nga ang tingog nga mao ang Dios sa sinugdanan, mipuyo ug misulod na diha sa tao, mao nga ang pulong ug agkadtong tingog nahimo ng tao. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Ug ang templo sa Dios dili building, simbahan ug mga dagkong bulawan. Kung dili ang templo sa Dios mao ang lawas sa tao. Tungod kay usaman lamang ang Dios, mao nga bugtong rapud nga tao ang gamiton nga mao'y iyang gingharian nga gigamit. Matod sa atong mga texter nga tigpaminaw, pinakapuntos magyud kaayo pastor ang imong sinultihan ug wala na kami maipangutana pa. Kay unsa pa maipangutana niini? Kung inyong mauna-una, asa man ba dapita magsumikad ang inyong pangutana nga hinlo og tin-aw og hayag pamanis alas 12 udto. Di ba ang Dios Espiritu? Sila ang nagbuhat sa tao. Unya sa diha na ang tao, ang tingog sa Dios mipuyo diha sa lawas sa tao. Giingon dayon nga templo sa Dios. Napakaklaro. Unya sa panahon ni Jesus ning ingon siya, wala ba kamo masayod nga ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob dili Dios sa mga patay kung dili Dios sa mga buhi. So kadtong nangamatay sa mga katalagman, wa gyud Dios, ang Dios nila to patay. So kay patay man ang lang Dios, nangamatay pud ang katawhan. Pero kining Dios nga buhi, ang katawhan ani buhi usab gayud. Mga ni nga nag-ingon si Kristo, inig-abot sa mga adlaw nga kung siya na'y mutukod sa iyang katauhan, bisan pa ang mga gahom sa kamatayon, dili gayud makabuntog kanila. Nganong dili man sila mabuntog sa gahom sa kamatayon? Tungod kay ang Dios nag-alaga nila buhi man, dili man mamatay. Mao may naglalang sa Dios sa kamatayon ni santong kamatayan. So dili gyud siya mamatay ang katauhan nga iyang giorganize or gitukod. Gipananglitan sa bato kay original man kini nga organisasyon ug siya magyud ang nagtukod. Bot gipasabot nga kung mahitabo na kini katapusan ng panahon sa kalibutan. Mao nga kita karon naghulat-hulat na lang kanus ang mapusgay ning kalibutana sa ulan ug ice nga tag 50 ka kilos ug sa linog nga 22 intensity. Mosugot ang kalibutan ug dili hinumdumi ninyo inig kahitabo ni anang taknaa ang tingog sa Bible commentary. But gipasabot nga kining gingharian nga gisgutan sa pag-abot sa Dios sa espiritu sa kamatuoran, mopuyo siya sa lawas sa tao ug kanang lawas nga iyang gigamit mao kanay iyang gingharian ni anang mga adlaw. Mao kanay iyang gingharian. Kay pananglitan nga ikaw di ang tag-iya sa balay. Unya ikaw ang nagpuyo niya ana. Kinsa man day hari anang imong balay kadtong nagpuyo sa silingan nimong balay. Sugod na ikaw nga ang hari sa mabubuot sa imong gusto diha sa imong panimalay kadtong tag-iya sa balay sa imong silingan o nagpuyo. Musugot na ikaw nga ang espiritu nimo sa pagkakaroon na sa imong lawas kontrolado sa laing espiritu nga nagpuyo sa imong sa mga lawas sa imong amigo. Isipa kuno mga kaigsunan tigpaminaw. Correct me if I'm wrong. Ato kining analisar nga tinuod jud ang maong nakasulat. Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, dili na siya magtukod og simbahan. Kung dili mogamit sa lawas sa tao kay maumay iyang templo ug manudlo og magpakita sa mga butang nga wala pa magakahitabo, wala pay tao nga nakabuhat sa iyang pagabuhaton ni ining kalibutan. Ug ang iyang mga buhat nga pagabuhaton dili usab magsundog-sundog ni adtong mga nabuhat na. Ngano man makigsunan tigpaminaw. Ingon man ini. Kaya kung atong tan-awon din sa Biblia, din sa Juan Kapitulo 14, versikulo 12, nag-ingon si Kristo pagsulti, ang nahigugma kanako, magabuhat usab sa akong mga ginabuhat. Og magabuhat pa siya, og mas labaw pa, og dako pa, o sobra pa nga mga buhat, niining akong gipangbuhat. Labaw pa ko no? Ang nahigugman niya, kay ako muadto man sa amahan.
Unsa man di ang gibuhat ni Kristo kaniadto? Ang patay pila ka buok lang ang iyang gibuhi. Ang mga amang pila ka buok pud iyang gisulti. Ug ang mga bakol pila pud ka buok iyang gipalakaw. Unya pasubrahan pa kuno kadtong mga buhata matud pa niya. Sa tao unya nga gikahimutan sa amahan nga mao'y pagabalhinan sa espiritu sa kamatuoran nga mauna ang gingharian nga gisgutan niya sa ulahing mga adlaw niining atong panahon karon magakahitabo. Nagpasabot kay pasubrahan man dili kasundog ang buhaton sa tao nga gigamit sa Dios sa espiritu sa kamatuoran. Dili kasundog ang iyang buhaton niining panahon na ni adtong buhat sa tao nga gisugo sa Dios nga namatay na. Nan kun aduna may nagabuhat karon diha sa atong makaigsunan nga sundog-sundog lang, dili kana tinuod nga gisugo sa Dios. Kay ang tinuod nga gisugo sa Dios dili sundog-sundog ang iyang gibuhat. Ingon ani makaigsunan tigpaminaw. Mao nga kun atong hisgutan pag-usab baliko nato ang termino nga gingharian nga ni ana sa kalibutan, ni ana di ay ang gingharian. Mo nga giingon dayon din ni Kristo. Kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga magbalantay og sa mga eskriba og mga parisiyo, dili gayud kamo maluwas, dili gayud kamo makasulod sa gingharian. Unsaon man pagpalabaw nato nga mga katauhan sa parisiyo, eskriba ug magbalantay. Kinahanglan ko nga palabuan. Unsa man di kinimbot pasabot. Kung atong hisgutan kini, ang parisiyo nag-eskwela og 12 ka tuig. Nag-expertise pa o masteral og 2 ka tuig. Unsaon man pagpalabaw niini para ka maluwas, may eskwela kag 15 ka tuig. Dili kini mahitabo makigsunan tigpaminaw. Bisan gani sa atong panahon karon aduna nalay nag-eskwela og mga vocational course, vocational. Aduna 2 years, 3 years, 4 years. Walay nakaabot na og 12 ka tuig. Unsaon man pagpalabaw, unsa may buti pasabot niini makigsunan tigpaminaw. Nagpasabot nga bisan og taas kag pinag-aralan kung wala ka makaila sa tao nga gigamit sa espiritu sa kamatuoran, wala gyud kay kaluwasan. Mo kini ang buti pasabot. Mag-ingon din sa Biblia, ang gisugo sa Dios magpasakit dinhi sa kalibutan. Nankin sa may paresyog iskribag magbalantay nga magpasakit. Mabisan gani libakon lang sa sinultihan, mualsa man dayon ang dalunggan ug manglimbasog sa kaisog. So kinsa may makahimo niini. Mo kun ato ang dungawan ang atong gibasihang Biblia. Klaro kayo dinhi sa Biblia nga nagaingon dinhi sa Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 9. Matod pa dinhi. Og takos ikaw og na nag-awit sila sa usak ka bag-ong awit. So kining mga eskribag parisiyo ug mga magbalantay wala magini bag-ong awit. Adunay mga kumpos pero dili kana bag-o kay daan man nga sinultihan. Nga nagaingon takos ikaw sa pagkuha sa basahong linukot ug sa pag-abli sa iyang mga timbre. Ang but pasabot ini may katungod siya sa pagbasa ug pag-interpret sa sulod sa maong libro. Sa maong linukot or ginatawag og scroll sa una dili pa man ni book Bible. Kay ikaw mauman ang gipatay o pinaagi sa imong dugo, gilukat mo ang mga tao alang sa Dios gikan lamang gikan sa tanang kabanayan og pinulungan og katawhan og kanasuran. Kinsa mang parisiyog eskriba nga nagipatay nga siyang representante sa paglukat na ini, wala tay nadungog makaigsuonan tigpaminaw. Kining pagkamataya sultihan nato ang atong makaigsuonan nga naminaw sa atong programa. Siya ang katumanan nga niya nahitabo karon ining mataknaa. Wala lang magsusi ang atong makigsuonan. Mao man gani nga si Kristo sa unang mga adlaw nagsulti siya
nga tilawin ninyo ang daghang nagpanudlo ug nagpatuo sa kaluwasan may tungod sa espirituhanong pamaagi, hangtod inyong makaplagan ang nagtudlo sa tibuok nga kamatuoran. Matod ba niya? Ug sa diha nga ang makatawhan, iyan ang gilukat pinaagi siyang dugo. Kadtong nakasaksi, maoy makapamatuod. Ug kadtong mga tawhana, iyang giorganize ug gihimo mo silang nga usa ka gingharian ug mga saserdote ngadto sa aton Dios, ug sila magahari ibabaw sa yuta. Muti pasabot nga magahari sila, dili sila mamatay pag-abot sa katalagman. Kay gi-organize man sila og gitapok, gipundok, gitukod man sa tao nga gipadala nga siya ang gingharian sa espiritu sa kamatuoran niining mga adlaw. Tao gyud ang gingharian sa Dios, kay ang Dios espiritu man, og present karong mga adlaw niining atong panahon nga niya kining tawhana. Mao nga atong gihatod sa program sa kahanginan para daghan ang makamatikod, para inig-abot ni anang adlaw nga atong gisgutan nga maglinog og 22 intensity uban sa pag-ulan og ice nga tag 50 ka kilos, dili na madugay makaigsuunang tigpaminaw ang nakadungog sa atong program niining mga takna. Mamilin-bilin kini diha sa ilang panumduman, dili na sila makabasol. Nganong moingon man kita nga ang unang gingharian sa Dios espiritu sa kamatuoran, tao sa lawas, tao gyud nga lawas gyud sa tao. Kay kung atong tan-awon din sa Biblia, din sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 30 hangtod sa 38. Nag-ingon si Kristo sa pagsulti, ang nagatanom mao ang anak sa tao, ang nagapugas mao ang anak sa tao, ug ang uma mao ang kalibutan, ug ang mga maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Nagpasabot nga ang gingharian mga anak, matod pa ni Kristo, what is written is written, what have been written, what it's been written, that shall be done. Buti pasabot nga unsa man ang nakasulat, unsa may gisulat sa kasulatan, naagyod na ug mahitabo yun na, naagyod panghitabo niya ana. What have been written, what it's been written, that shall be done. So kay gisulti man niya nga ang nagapugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao, ang gipugasan niya, gitamnan niya mao ang kalibutan, ug ang mga maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Anak sa gingharian. So kanang gingharian, buot gipasabot, aduna na siya'y hari. Nan kay ang Dios mao man ang hari, ang espiritu sa kamatuoran mao man ang hari, nga mopuyo diha sa lawas sa tao, mao man gani nga giingon niya dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 30 nga ang nangandam sa kaluwasan nga dili nila kauban ang mangluluwas nga mao ang Kristo nagapahisalag. Napakaklaro. So ang mangluluwas mao man ang Dios espiritu sa kamatuoran nga magkatawan tao sa tao nga ilang gikahimut-an nga mao ang ilang templo nga gisugo nga maoy gamiton sa Dios sa pagtudlo sa mga butang requirement sa kaluwasan. Kinahanglan kining ginghariana atong pangitaon. Mo nga dinhi sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 nag-ingon si Kristo, maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong, kay ang mga butang nga gikinahanglan sa kaluwasan igadugang ra kaninyo. Igadugang. So kung building man kini nga gingharian o lunsay bulawan, unsaon man pagtudlo niya og pagdugang niini, nga ang espiritu sa kamatuoran dili man usab mo puyo diha, kay dili man niya templo kanang simbahan building og mga bulawan, kay lawas man sa tao ang templo. Nagpasabot nga ang una di ang templo sa Espiritu Santo sa kamatuoran ug una niyang balay o gingharian, lawas sa tao. Apan kay ang tao aduna may kamatayon, mao nga ang espiritu sa kamatuoran magbalhin-balhin lang sa laing lawas hangtod mahidangat ang katapusan nga panahon aning kalibutana kanang giingon ni Kristo
nga ang espiritu sa kamatuoran kanunay magapakig-uban sa katawhan hangtod sa kahangturan. Unsa may buot ipasabot na ini, hangtod sa kahangturan, hangtod sa katapusan, kay kanang kahangturan katapusan man kana. Buot gipasabot nga hangtod sa katapusan nga mga adlaw nga giandam sa Dios aning kalibutana, mahitabo di ay nga may taong suguon nga pangkatapusan ug dili na siya mamatay nga tao ug kadtong na organize ug mituon niya. Kay di man na ma-apel sa iyang pag-organize ka ng tawhana ug wala na motuo. Buti pasabot nga kadtong iyang mapundok, ma-organize nga mga tao, dili na sila mga matay sa katalagman sa Dios. Kay Dios mangyud ang nag-organize niya, pero gamay lang nga panon. Mao nga giingon dinhi sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 32, nag-ingon si Kristo, inig-abot anang mga adlaw, bulahan, maswerte, mapalad, jackpot ang gamay nga panon. Dili gyud daghan gamay ra. Nan kun mo ingon nga perti namin daghana brother, tibuo kalibutan nami pila mi kamilyon. Kami ang tinuod kay daghan joy mituo. Kung atong tan-awon kining maong script, dili man sila ang gisgutan o kamo. Kay dili man milyon ang gisgutan ni Kristo dinhi sa Biblia. Kundili gamay lang nga panon. Ug ang gamay nga panon 144,000 lamang nga may mga tatak ang ilang agtang sa ngalan sa Amahan ug sa Kordero nga gigahin o gilain sa Dios didto sa bukid sa Sion. Ug sila nagsultig bag-ong sinultihan ug nag-awit ug bag-ong awit. Walay nakasabot nga lain gawas lamang kanila. Kanang maong organisasyon nga gitukod niya nga dili na mamatay matud pa ni Kristo. Nga atong kapamatud-an og mabasa sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga iyang gipasaksi si Kristo. Si Pedro, ipasaksi ni Kristo sa pagtukod niya ang maong tao nga si Pedro, nga matud pa niya. Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw si Pedro. Sa ibabaw ni ining bato akong pagatukuron ang akong iglesia, nga bisan pa ang mga gahom sa kamatayon, dili gayud makabuntog kanila. Matud pa sa uban, ang tanan kuno mamatay. Unsam di pagsabot nato ani makaigsoonang tigpaminaw, kining dili mabuntog mamatay di ani, wa magani siya napildi unya namatay di ay. Mo nang giingon ni Kristo, nga nangasayop kamo, wala ba di kamo makasabot? Mga din sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29, naingon si Kristo, nga nangasayop kamo, wala kamo nakasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Nanunsaon man nila pagsabot sa kasulatan nga ang mupasabot niini nga mao kini mo kana kadto mang Espiritu Santo sa kamatuoran. Nan kay ang Espiritu Santo sa kamatuoran sa iyang pagbalik, wala man sa ila mo balik o wala man sa ila mo kunsad. Unsaon man nila sa pagkasabot niini nga mag-organize man ay si Kristo og bag-ong pundok nga gamay nga panon ug gamay ra mo tuo. Inya ang lawas ng iyang gamiton ni anang panahon na maoy mo tudlo sa mga butang sa requirements sa kaluwasan. Ug kanang grupuha dili na sila mamatay ni anang kastigo sa Dios nga linog nga perting kusuga ug mag-ulan og ayes, kay ang Dios gayud mismo ang nagbuot nga sila ibutang didto sa bukid sa Sion. Mao manggali nga nag-ingon ang Dios nga dili makabuntog ang kamatayon, kay kanang bukira sa Sion gilain sa Dios para sa iyang katawan. Mao nga niingon ang Dios nga mao manggani nga gibutang nako ang akong hari dinhi sa bukid sa Sion, kay Sion man ang kaluwasan. Mao nga dinhi sa Isaias kapitulo 32 bersikulo 18 nag-ingon siya nga ang akong mga katawhan ni anang mga adlawas sa adlaw sa paghukom, dili gayud mga matay tungod kay magapuyo man sila didto sa bukid nga balaan nga gawas sa katalagman. Gawas sa katalagman. Nan kining bagyo ug mga linog, tsunami ug storm surge, mao man kini ang mga katalagman. Dili sila mapatay kay kanang bukira sa Sion nga gawas sa katalagman, lugar man nga puy-anan sa Dios nga aduna na sa lawas. Ang maglid nila didto mao man ang Kordero nga aduna nay lawas, apan dili na si Jesus ang lawas nga gamiton.
og ang grupo bag-o na usab nga gihimo niyang gingharian kay si Kristo gayud mo'y hari kanila sa bukid sa Sion, pero bag-o na ang lawas nga iyang gamiton. Mao nga kining mga katawhan nga nituo kaniya, ato lang kining itug-an sa atong makaigsuonan nga naminaw nga niining panahona organized na kini tungod kay hapit naman mogawas ang katapusang paglinog og 22 intensity ug bagyo nga peteng kusuga ug mahitabo ang pag-ulan sa ice tungod kay ang ice naa naman sa kawanangan karon dako na kaayo. Adunay nangutana nato nga pastor nganong gibutyag man ninyo sa kahanginan ang sobra kamakuyaw ninyong nahibaluan para manggod mga kaigsuonan tigpaminaw nga mahibalo ang katawhan para malikayan ang mga pagbasol kay makaingon sila sa Dios nga Ginoo. Nagpadala ka man day og tawo dinhi kalibutan para mooy magpahibalo sa kaluwasan nganong wala man nimo ipahibalo sa tibuok palibot sa kalibutan nga among gipuyan. Mo nga nining matak na adili mabasol ang pagpahibalo niining matak na ngadto sa mga nakadungog og nasayod. Mga tungod niini, ang Dios karong panahon na naglakaw-lakaw na makaigsuonan tigpaminaw, nagbayhon-bayhon na makaigsuonan tigpaminaw, ug nagsulti-sulti ug nakig-istorya na og tao. Kay kung atong tanawon din sa Biblia, napakaklaro man makaigsuonan tigpaminaw. Napakaklaro. Kung atong basahon din sa Biblia, nga matud pa ni Kristo, wala ba di ay kamo makakita sa bayhon sa Dios ug wala ba di ay kamo makadungog sa tingog sa Dios. Nagpasabot nga ang Dios kini manggong sinultihan makaigsuonan nga bayhon kana bang naglakaw panglihok sa lawas, Bisaya nga termino nga lawom kun atong litukon kay dili kasagarang gigamit sa Cebuano Bisaya nga sinultihan bayhon kana bang labyog-labyog siyang panglihok sa lawas, that is bayhon. Ug matud ba ni Kristo sa iyang panahon nga si Jesus pa ang Kristo sa una, giingnan niya ang mga apostoles niya. Matud pa ni Kristo, daghan sa mga propeta nga gusto untang makadungog sa inyong nadungog o gusto untang nga mutan-aw sa inyong nakita. Apan dili sila makadungog, maminaw nga magapaminaw. Ug dili sila makakita, magatutok nga magatutok. Sa ato pa, bisag mutan-aw sila ilang nakita, pero dili sila makatuo nga mao kana. Mao nay kahulugan sa magatutok nga dili makakita. Maminaw sila sa mga sinultihan sa Dios, pero dili sila makatuo nga mao natong tinguga, mao kana nga manimati nga mga manimati, apan dili sila makadungog. Mo kung atong basahon dinhi sa Biblia, kung ato gyud kanang halungkaton kanang inyong nadungog karon sa pag-explain sa ingon ni ana. Mabasa nato dinhi sa Biblia sa Juan kapitulo 5, bersikulo 37. Matud pa ni Kristo, wala di ay gayud kamo nakakita sa bayhon sa Dios, ug wala gayud di ay kamo makadungog sa iyang tingog. Niadtong panahon na daghan manggod kaayo ang nangutana nga magtutudlo, ikaw na ba gyud ang Kristo? Magtutudlo, ikaw na ba gyud ang Mesiyas? Magtutudlo, ikaw na ba gyud ang Dios? Magtutudlo, ikaw na ba gyud ang mangluluwas? Matud ba ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles, unsa may gisulti kagaina sa mga tao, kinsa man kuno ako? Matud pa ni sa mga apostoles ni Kristo nga ang sulti daw sa mga tao, ikaw daw si Juan Bautista. Ang uban nag-ingon nga ikaw daw si Elias. Ug ang uban nagsulti nga ikaw daw ang karaan nga propeta. Ning ingon si Kristo, apan kamo unsa may sulti ninyo kinsa man ako? Si Pedro mitubag nga nag-ingon, ikaw ang Kristo sa Dios. Ug si Kristo mitubag sa pag-ingon, magmatngon kamo nga ayaw gayud ninyo kini isugilon ni bisan kinsa nga inyong ikasulti. Buot gipasabot nga gipalimod. Apan ining katapusang mga adlaw kay ang espiritu sa kamatuoran nga didto ni Hesus niadtong mga adlaw. Mauman lang gihapon ang ania karon nga kining lawasa nga gigamit sa espiritu sa kamatuoran, siya ang Kristo ni ining mga taknaa. Mao nga kining tingog sa Bible commentary
Agi lang kinig pag-ukab og pagpadungog og pagpakita. Apan diha ninyo mahibaluan kini. Kung magsusi kamo mag-obserbar sa tingog sa Bible commentary, labi na gyud nga kamo modalo og moduaw didto sa mga missionary center ni ining moong tingog nga gisumikaran sa inyong nadungog. Mao manggani nga dinhi sa Biblia sa Juan kapitulo 16 bersikulo 12 hangtod sa 13 nag-ingon si Kristo nga daghan paunta kaayo ako og igsusulti kaninyo apan dili pa ninyo kayang dad-on kini mga dili pa may sulti apan unya inigabot sa espiritu sa kamatuoran siya ang magatultol kaninyo sa tanan mga butang sa tibuok nga kamatuoran nanunsaon man niini sa pagkatultol sa katawhan kung espiritu lang ang magsulti walay lawas. Mao nga dinhi sa Biblia giingon ni Kristo nga si Jesus panglawas sa unang mga adlaw. Nag-ingon siya, mianhi ako sa kalibutan, nagpakatao ako aron akong mahisulti ang tibuok kamatuoran. Matod pa ni Poncio Pilato kay unsa man day kamatuoran. Gobernador wala nakasabot sa kamatuoran kay lahi man ang nakasabot ug lahi man ang makabasa nga wala makasabot. So niining mga taknaa, siya ra gihapon ang nimbalik nga naman. Kay inigabot sa Espiritu Santo sa kamaturan, siya may magpahinumdum, magtudlo. Nanunsaon man niya pagpahinumdum kung dili to iyang sinultihan. Mao manggani nga dinhi sa Biblia, dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27, nag-ingon si Kristo. Kainig abot anang mataknaa, ang akong mga karnero makailas sa tingog sa ilang agalon. Tingog ang mailhan sa mga nanagtukaw o nagbantay sa pagbalik ni Kristo nga mao ang espiritu sa kamatuoran nga lahi ng lawas ang gamiton tungod kay na nagbantay man sila. Kung atong tan-awon din sa Juan kapitulo 5 bersikulo 37, ang mga katawhan sa Dios makailas sa tingog sa Dios ug sabayhon ug panglihok sa Dios nga naa ni anang lawasa. Dili pwedeng dili makita. Moingon ni uban nga ang Dios kuno dili makita. Unsaon pagka-insakto sa ilang gitudlo nga ang Dios dili makita? Na si Kristo mangyud ang nagsulti mismo nga bulahan kadtong mga maputli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Unsa man di ay ning makakita, dili di ay ning makakita. Muni ang taong nagapay sa laag ug luoy kaayo. Mo kining pagatudlo. Mo nga giingon din sa Biblia. Dinhi sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20 nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga pari saserdote mga pastor dili gayud kamo maluwas napakasakit mga kaigsunan tigpaminaw napakasakit anong unsa man ni pagpalabaw tungod kay dili kini sila mga kordero sa Dios nan ang kaluwasan kay magagikan man sa kordero dili man magagikan sa parisiyo. So kinahanglan imong pagpalabuan unsaon man nimo paglabaw karon sa parisiyo. Pangitaon nimo ang kordero sa Dios. Kay ang tanan mga butang ato man kaniya. Mo gani dinhi sa Biblia. Nag-ingon ang Dios dinhi sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 10 na nag-ingon. Og na nagsinggit sila sa makusog nga tingog nga na nag-ingon ang kaluwasan nagagikan sa atong Dios ug nga nagalingkod sa trono ug gikan sa kordero. Kung dili gani nato hikaplagan ang kordero sa Dios karong panahon na muli nga alakan sigud ta. Ug giniingon nga patad lang sa may liso. Ang Dios usa lang daghan lawas gamiton kay ini kamatay sa lawas nga gamiton mobalhin man sa laing lawas ug lain na pud ang iyang pamayhon. Matod nila dili ko na makita. Moingon dahil si Kristo nga ang Dios makita o dili pa makita. Matod pa din sa Juan kapitulo 5 bersikulo 37 nagsulti si Kristo nga kining mga tawhana wala gayud makakita sa bayhon sa Dios ug wala gayud makadungog sa tingog sa Dios. So makita pa ang Dios, madungog pa ang tingog. Pero sila nag-ingon man gyud ang mga leader sa nagkailanlain nga denominasyon nga ang Dios kuno dili makita kay wala pay usa nga nakakita sa Dios. Pero sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Isaac, ni Jacob ug ni Moses, kung atong tan-awon ang ilang kapanahonan, silang tanan sa ilang panahon
nagapakita ang Dios ug nakigsulti kaniya. Nan kay ang Dios Espiritu magapakig-uban man hangtod sa kahangturan. Nagpasabot nga walay puas ang pagpakita ug pagpakig-uban niya sa iyang katawhan aning kalibutana. Pero kadtong dili katawhan sa Dios, dili gyud kauban sa Dios. Mo nga niingon si Kristo, ang nangandam sa kaluwasan nga sundog-sundog lamang, dili gyud makasulod sa gingharian ug dili gyud maluwas. Kay ang Dios aduna may kaugalingon katawhan. Dinhi sa Biblia atong mabasa sa 1 Pedro 2:9, ang Dios may kaugalingon nga katawhan, mao ra toy iyang luwason. Kay kung dili pa makita ang Dios, nganong niingon man dinhi ang Dios, bulahan kadtong mga maputli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Klaro kaayong mabasa din sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 8, bulahan ang mga maputli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Unsa man diining makakita, dili diay nakakita. Ato daw hunahon makigsuonan tigpaminaw. Mga kung nisulti man si Kristo sa unang mga adlaw, nganing anhi ako ning kalibutan, nagpakatao ako. Kung sa may buti ipasabot aning nagpakatao, dili siya tao. Ang Kristo kasi, espiritu, musulod sa lawas sa tao. Ining sulod sa lawas sa tao, ang tingog sa espiritu sa kamaturan, mugawas na diha sa pagsulti sa bakba sa tao. Mo kini, mo kadtong tingugang nga niingon si Kristo nga ako taga-taas, kamo taga-ubos, ako dili taga-dinhi niining kalibutana, apan kamo taga-dinhi niining kalibutana. Kadtong tingog nga misulod ni Kristo. Jesus. Mo kadto ang tinuod nga Kristo. Mo kun atong tan-awon din sa Biblia. Dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 10, niingon siya, wala ka ba di ay mutuo kanako kay usaman sa iyang mga apostoles nga wala mutuo? Wala ka ba di ay mutuo kanako nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania sa sulod nako, nga nagpuyo sa sulod nako, naa sa sulod nagpuyo ang amahan. Kadtong espiritu sa kamatuoran, mao kadto ang magtingog. Pero ang lawas nga gigamit dili naman mao kadtong gihula ni propeta Isaias, dinhi sila niini krusinga nga hisalaag. Unya inigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran. Ang ilang sundug-sundugon kadto lang gihapon karaan kay wala sila bag-o nga gibasihan, kay wala man sila magtukaw sa kapanahonan. Mao nga nagapangandam sila sa kaluwasan, pero dili mao ang ilang pag-andam. Mao nga kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 30, kadtong nangandam sa kaluwasan nga wala nila ikauban ang ilang Kristo nga gituuhan, nagapahisalaag kay ang ilang giandam dili man mao, kay di man kana mangbutang ang kagustuhan sa Dios, kay wala man diya sa ila ang Dios. Mo nga kun atong isgutan makigsunan tigpaminaw, kini matakna napakaklaro nga ang Dios niining panahon ni ana mao kining ihatod sa programas Bible Commentary. Pangitaon na kininato kaninyong wala pa makakaplag, apan ngadto sa nakakaplag magpadayon na lang kamo. Matud pa din sa Biblia, ang mga matarong magpadayon sa pagkamatarong. Kadtong nakakita niining kordero, niining gisugo sa Dios nga mo'y nagtudlo sa requirements. Mud gipasabot nga ang mga dautan padayon na lang pud ug ang mga balaan magpadayon. Di naman na matabang kay mao naman na ilang kinabuhi. Kinsay pangitao nato? Ang kordero sa Dios, kay sa iya magagikan ang kaluwasan. Kay ang tanan mga butang gitugyan sa aman ngadto man sa iyang mga samot. Pero dili na si Jesus ang kordero karon. Mga dinhi sa Biblia sa Juan kapitulo 13 bersikulo 19, ning ingon si Kristo, nagisultihan ko na kamungadaan niini nga mao kini mahitabo sa pag-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran sa pagbalik niya, matud ba niya nga mugamit og lawas sa tao nga dili na si Jesus, kay wala may Dios nga mga langyaw, matud pa niya. Gisultihan ko kamungadaan niini samtang wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na unya niini dili na kamo magduha-duha mag-alanganin, mutuo na lang kamo nga ako di ay mao ang Kristo ni anang mga adlaw. Juan kapitulo 13 bersikulo 19. Napakalinaw makigsunang tigpaminaw. Nan kun wala pa kini mahitabo, unsa man di ay ang sulti ni Kristo nga siya magapakiguban hangtod sa kahangturan, ug ang ilhanan nga naa na siya
ang katalagman magakahitabo ang gira, gutom, kasakitan, kapigatian nga ang mga katawhan managminatay ang tanang kabanayan sa yuta. Di ba ang naagihan sa mga gira dinhi sa Mindanao ang mga buhi nga nabilin na nagminatay kay gipang patay man sa parehas ra natong tao sa gira-gira sa Mindanao. Sa tibuok kalibutan daghan ang panghitabo sa mga global nga mga dilubyo. Kanang katalagman nga kinaihan bagyo, linog, lunop, landslide, baha, tsunami, storm surge, unsa pay uban mga katalagman. Magapanghitabo ka na mo'y ilhanan nga ang espiritu sa kamatuoran na ana nga mao si Kristo. Nan kay nagbalik-balik man sa kataas sa panahon ang maong mga katalagman. Maumang kahilhanan nagpasabot nga ang espiritu sa kamatuoran nagbalik-balik usab pagpakatao aning kalibutana kay ang lawas nga iyang gigamit aduna may katapusan sa kamatayon nga sugilanon apan inikabot sa katapusang mga adlaw dili na usab mamatay kadtong lawas nga iyang gamiton kay bisan pa ang gahom sa kamatayon dili man makabuntog kanila. Mao nga swerte ang gamay nga panon. Nganong swerte man ang gamay? Kay gamay ra may motuo, gamay ra po'y luwason. Kay natagam naman sila sa pagtuo sa daghang nahiunang nanudlo og nagsangyaw nga mga butbuton. Sumo kini makaigsunan tigpaminaw. Ang lanog ug ang bisa sa inyong nadungog nga tingog nga gipakaylap sa kahanginan pinaagis inyong nadungog na kaayo nga judyak di edge sa Bible commentary para mailantad ang tibuok nga kamatuoran. Niingon si Kristo, bulahan ang mga maputli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Kining nagsulti karon nga ang Dios dili makita, klaro na lang nga dili din putli. Kay si Kristo may nagsulti, bulahan man kuno ang mga putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. So kadto rin ang putli ang pagkitaon sa Dios. Ang bayhon, ang panglawas makita pa, ug ang tingog madungog pa, ug magtudlo siya mga butang mga sinultihan, ug mutudlo siya sa bukid sa Sion nga mao ang safekeeping area nga gawas sa katalagman. Mabasa nato sa Isaias kapitulo 32 versikulo 18 nga ang iyang katawhan magapuyo didto sa bukid nga balaan sa lugar nga gawas sa katalagman. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Nganong gitawag manig balaan ang bukid sa Sion? Tungod kay ang bukid sa Sion puloy-anan sa Dios sumala sa atong kapamatud-an sa teksto sa Salmo 132 versikulo 13 hangtod sa 14 nga ang bukid sa Sion puloy-anan sa Dios ug balaan ug diha siya magapuyo hangtod sa walay kahangturan. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Mo kun atong tan-awon kining ang langit o ang bukid sa Sion, wala kini didto sa kawanangan makaigsunang tigpaminaw. Napakaklaro wala sa kawanangan. Ni ara sa atong kalibutan. Mumanggani nga dinhi sa Biblia sa Juan kapitulo 17 bersikulo 15 nag-ingon si Kristo nga amahan nangaliw po ako kanimo nga kining mga tawo nga imong gipabantayan kanako sa kalibutan ayaw na lang pagkuhaa dinhi ug dinhi ra sila luwason aning kalibutana. So dinhi gid sa atong kalibutan may dapit nga iyang gibilin nga gihinganlan og bukid sa Sion ang nagtukaw lang o nagbantay sa mga ilhanan niining mga taknaa mao lamang ang nakailag na kadumdum. Ug matud pa sa Dios dinhi sa Biblia sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 21 hangtod sa 22 nag-ingon siya ngadto sa katawhan hangtod ining mga taknaa, wala ba kamo magpanghibalo niini? Wala ba kamo masayod niini? Ug wala ba kamo mahinumdum niini? Ug wala ba kamo masultihi niini? Sukad sa pagbuhat sa kalibutan nga ako man ang nagalingkod ug nagapuyo ug nagatungtong sa ibabaw sa kalingin sa kalibutan. Matud ba niya? So nagpasabot nga ni ara di ay dinhi ang puloy-anan sa Dios. Ang putli ug nagbantay lamang mao ang nasayod. Mga tungod kay ani araman di ay ang gingharian sa Dios ni ana og ni ana usab ang kaluwasan og dili pwede na dili mulabaw sa mga parisyo eskriba og mga magbalantay dili gyud ta maluwas. Unsaon man ato pagkaluwas nga mulabaw sa eskriba ug parisyo og mga magbalantay atong pangitahon ang kordero nga mao ang gingharian sa Dios. Ayan ang panahon na.
Apan kay wala naman kitay igong oras sa pagpadayon pangadto sa unahan. Kay limitado man atong oras, no? Kini ang inyong igsuong judyak DIAG mo ingon daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa usa ka taknang tulumanon. Moingon na lang ako hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon kaninyong tanan makaigsunan. Maayong adlaw. Nadungog ninyo ang atong programa ang Bible Commentary. Programa ang gituyog pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langitnon ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512. Cell number 092087-11132. Ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program. Dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Proc 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program, yadot ka ninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod. At ang ikanunay ang atong tulumanon, Bible Commentary. Bible Commentary! When an angel comes